everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Ay, murag kasukaon ako ay. Dili lang unta. Oh, doon na nagsuka. Lord, kabalit aron na kayo ang akong ginawaan. Ayaw na ginitaw kong pasuka, ha? Ayaw na ginitaw. Oh. Plastic para sukahan. Uy, familiar man ang imok. Wa kaha ko masayo. Muliha, ma'am. Sir, plastic ninyo. Oh, Ikaw, ma'am. Plastic. Oh. Lina? oh, Apil ka ini nga misyon. Plastic ko. Pasensya na ha. Nasukahan tayo noon ka. Sige lang. Suka lang. Niyar ko. Oh, kariyo. Panyo. Naara ko yung tissue. Naara sods ako. Kinira lang akong panyo. Kinira lang, oh. Nakatuod na siya. Diyos ko. Yan naman eh. Unsa may ipasabot ini. Ni voluntaryo ganay ko nga mo apil ini nga misyon. Pero nga, magpalayo. Karon muli kay na niya. Pero, apil man di siya sa among partner organization. O tingali. Mausap nga may apil siya ni ini. Karon saan makalikay na ako. Aron magpalayo. Pero, unsa may ipasabot ini, Diyos ko. Unsa man. Nakatukod siya. Naluya tungod sa iyang pagsuka. Huwagan tingali ni siya makamatngon nga. Nagsandig siya sa kondukan. Oh, Diyos ko. Imo kining pagbuot. Imo gini. Soya milk, yogurt, cheese. Unsa pa man ha? Cookies. O para kang lola. Unsa may akong paliton? Ice cream. Your favorite. Excuse me. Sandra? Uy, ikaw magudi ay. Hi. Swertihan ako eh. Nagunahuna pa gani ko ni mo ganina. Natinood man na yun. Wow ha. Kumusta na imong lolo Nanding? Ah. Okay naman. Imong lola ko ring. Okay ra sad. Pwede ti ka ma-invite og snacks after ini? Ha? Sure. Sige. Sure, oy. Iwa sa nagisungog imong lolo? Mo sabi niya akong gibuhat ni Lola. Oo. Ako di siyang sungog. Nangugat gyud nga imposible ko no. Parihas gyud sila. Parihas ka tag-as og pride. Ikaw? Kumusta na?
Kahibaw ka, Cookie, kung nga nang wa ko mo balibad sa mong invitation karon. Na-miss ko nimo. Well, sort of. Ipokrita rasad ko kung mo-deny ko. Pero, don't get me wrong ha. Ang tinuod, gusto gid na akong i-discuss nimo. Ha? Ang bahin nila ni Lola og imong lolo. Unsa imong pasabot? Di ba, at first, sila man si Popsy og Tita Lena ang atong concern. Pero lately, ni-give up naman si Popsy. Labi pa nga, likay gid kayo si Mama ni mo niya. Mao gyud. Gani tuwa nilarga. Ha? Nilarga? Nilarga man sad si Popsy. Mo ba? Asa man sad niadto si Sergio? Sa Isla Timawa. Kadungog ka ng isla, ha? Oh, sure oy. Lagi. Doon na may project ang company nila ni Popsy. Nakikpartner sila og civic organization nga mutabang sa mga taga-Isla Timawa. Oh my God. Namarog man akong balibo. Ha? Uy, ngano man ka? Nagluspad lagi ka? Oh, nangluspad ko. Oo. Ngano man ka? Sandra, maos ni adtuon ni Mama. Isla Timawa. Unsa? Nakatuog ka, maayo. Oh. Ayaw pagbaro. Ayaw ka ba ka? Hindi na nakusog ang bahod. Dool naman ta. Dili na maabtan o gusto ka oras, mabuta ta sa isla. Oh, kaon. Nangaon ang uban ng itong mga kauban. Libre ni, para ni sa tanan. Salamat. Wa ko'y gana. Hindi mahimong dili ka makaon. Musamot nga maluya ka. Oh. Sige na, kaon na. Oh, ganahan ka nga mo muna. Tubig oh. Salamat. Oh, Diyos ko, dam ko lang unta ni. Dili lang unta ni tinuod. Nganong nahitabo man in taon ni. Nganong naaman siya. Nganong man. Kinahanglan ba batang mangutana? Di ba obvious na kaayo? After all sa itong mga pagduda, kini. Mauna ni. Klaro na kayong tubag, di ba? Imagine, pareho sila may kuyog sa maong misyon para magpalayo. Para makalikay sa usag-usa. Unya, grabe, no? Grabe ang joke sa kapalaran. Lawgawa. Grabe ha. Magduda pa ta ini? Magduha-duha pa ta? Walang ko kasabot sa akong gibati. Sa wapagod mo gikan si Mama, iya pa yun kong gitugon nga, tinudon yun ang pagpurso nimo. Nga ako yung ipakita sa imong papa, unsa ko ka-sincere diha nimo. Pero, Actually, si Popsy sad. Sawa pa siya mugikan. Ang gipromise na ako nga ako nang kalipay ang tagaan og priority. Pero, pwede ko mugunit sa imong kamuta. Akong hagkan ha. For the last time. thank you. Sukad karon. Ako nang tuluan ang akong kagalingon nga mahalon ka. Isip o sa kahigso. Ako, Sab. Mausap na akong buhaton. Nga mahalon ka, isip akong igsuon. Kaysa madugay og sa madali. Mahimo naman niya tamo sa kapamilya. Be, pagbaya ko sa kahigsoon, be. Tugan,
Nganong namuwa ng imong mata? Ayaw ko hatagig alibay kay klaro ka ay ng kikan kang naghilak. Tugani ko. Onsa man, nagkita mong koke og may kauban siyang lain? Husto ka, Lola. Nagkita mi ni Cookie. Daan pa ko. Hibaw-an na yun ng mga porma sa mga problemadong kasing-kasing. Ansa man, may lain na, ha? Ayaw palabi ay. Makakita karasad og lain. Lola, may isulti ko ni mo. Di raon ta ko musulti pero galabad naman guning akong o. Bain sa unsa man? Unsa di ay nahitabo sa inyong panagkita? Ha, Sandra? Unsa? May nahitabo na ninyo? Ha? Wa, Lola, uy. Lain mi sa kaguna-una. Aw, unsa man lagi? Sultihin na dayon ko. Unsa may nahitabo sa inyong panagkita ni Koke? Mao na lo. Mao na nahitabo. Ay kadimong kog bago di ay. Sa ato pa, nag-uba na noon tong duha karon. Anak gid lo. Aw, kung tinud-anay nga muli ka na siya itong tawana, mubalik siya sa agi, oy. Basin wa pa sila nakita lo. Kay basin lahi ang gisakyan sa grupo nila ni Mama ug lahi sa lang gisakyan sa grupo nila ni Sergio. Pwes, tawgi ang imong inahan og sulti. Iklarong signal dito lo eh. Ay kawa bay. Ay, yabak. Lo, sama na mo ni Sandra ba? Dawatan na lang sa tingali ang kamatuoran nga. Sila yun ni Sir Jong ang gusto sa kapalaran nga magkabalik. Ay, bag-o kapaganing ni sulti na ko nga usa ka kung kapalaran mo'y nagbuot nga kamis ko rin. Oh, Klaro ay. Way, klaro. hala. Unsa may pasabot ni Lolo? Unsa? Lagi. Nasakod ko. Hala ka diha. Unsa may pasabot ini? O pa na sa unta siya? Tingali. Or, ambot ay. Di samot akong kalibog. Hala, uy. Kalingaw ba yan nila, no? Sandra! Oh, ala, gitawag ko ni Lola. Babay na una. Wa gyud nimo makontak si Papsi nimo. Wa gyud la. Wala gito'y klarong signal sa ilang nimutangan la. Daan naman to ni Sulti si Papsi nako. Ay, sa ato pa. Wa na gyud chance nga mapauli to siya. Lisod na kaayo la, uy. Gawas pa, dili naman makaatras si Papsi adto kay ni volunteer ba gyud siya. May gipirmahan siya. Pasagda na lang gud nato sila la. Sila gyud lagi tingali. Klaro na kaayo. Oh. Uy. Hala. Nagmugtok man si Lola. Pero wa magputak-putak. Unsa kayo pasabot adto? Ay, salamat. Mitipon na siya sa iyang mga kagrupo. Ay, kinuo ko. Pagkawa na ako magdahom nga, nagtrabaho ba di ay siya sa kumpanya nga partner sa among organization? Naunsa naman ni? Imbis ni Koyo gani ko ini kay aron makalikay niya, aron makapalayo. Pero nagkuyog naman hinuon mi dinhi. Dili ra ba ko makaatras? Dili sa ko basta-basta makabalik sa agi. Mulikay lang yun ko niya kutob sa mahimo. Guys, doon na may i-distribute nga numbers. Kung kasi parehas og number, mao na magka-partner sa tanang activities, ha? All throughout na sa atong
pay din he. Oh. Nganong naaman sa imong anak, uy. Wa na lang unta. Asa na ka, Selena? Wa naman ko makakita. Siguradong muli kay gito na ako. Kutob sa imahimo. Okay. Tanawang inyong mga numero, be. Di ta maglangay aron makasugod na dayon ta. Number 1. Ako, number 1. Okay. Si Sir Jong ang number 1. Kinsa pa'y nakakuha og number 1? Palihog ko no ko, be. Tarungan ninyong tanaw. Kinsay laing nakakuha og number 1? Ako. God. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!